Karong adlaw Marso 31 ang pagtak-op sa usa ka buwan nga pagtimaan sa Fire Prevention Month karong tuiga. Subay niini, nagpahigayon og culmination program ang Bureau of Fire Protection Cebu City Fire Station. Lakip sa mga programa o kalihukan sa kabomberohan karong Fire Prevention Month, ang tree planting, bike for a cause, fire stimulation drills, fire Olympics, Pimp My Ride ug uban pa. Nagpahigayon usab og kalihukan ang Cebu City Fire Station kung diin gilambigit nila mga kabatan-unan pinaagi sa poster making ug essay writing contest nga gisalmutan sa mga tinun-an gikan sa mga pampublikong tunghaan. Gipasidunggan sab ang mga mananaog sa nagkadaiyang kompetisyon atol sa Fire Prevention Month. Daog isip Best Fire Substation sa syudad sa Sugbo ang Labangon Fire Substation. Matud pa ni SFO3 Wendell Villanueva, spokesperson sa BFP Cebu City, mas komprehensibo na ang ilang mga programa ug mas napakita nila sa katawhan ang kalambuan sa kabomberohan. Gani gipadayag ni Villanueva nga bisan mas nisaka ang number of fire incidents karong buwan sa Marso, kung diin adunay natala nga 31 ka kaso sa sunog, itandi sa Marso sa miaging tuig nga adunay 26 ka fire incidents, ninaog gikan sa 53 milyones pesos ngadto sa 11 milyones pesos na lang ang danyo sa sunog tungod sa mas paspas nga pagresponde sa kabomberohan. Giklaro usab niya nga ang pagsaka sa kaso sa fire incidents tungod sa nagkadaghan nga rubbish fire, grass fire ug bush fire sa dakbayan. 26 fire incidents for the month of March for 2022, but ang damage na to is 53 million. Now we tallied 31 fire incidents for the month of March, pero ang aton danyos is only 11 million. So dako kayo siya impact, no, although nisaka siya og 5 ka incidents, but ang damage atong napugna na to nga makadako. So nagpasabot na siya daghang sunog, pero dali ra siyang na-control, dali ra siyang na fire out na to. Paspas ang ato ang pagresponde sa mga sunog nga atong gipangtubag karon. Karong umaabot nga Semana Santa, dili mo undang ang pagserbisyo sa BFP Cebu City pinaagi sa ilang ipahigayon nga Oplan Lakbay Alalay. Nagpasabot kini nga visible ang mga fire personnel ug fire trucks ngadto sa mga simbahan, pier ug terminal ning umaabot nga semana. We will have the Oplan Lakbay Alalay, no? Wherein visible ato mga fire personnel o fire truck sa mga daghan nga mga tao like simbahan, sa mga pier o sa mga terminal. So mag-standby ta diha, magbantay ta para na mga kakulian dali natong matubag dayon. Nagkanayon si Villanueva nga tungod sa kainit sa panahon, posibleng mas mudaghan pa jud ang kaso sa sunog sa dakbayan sa Sugbo karong umabot nga mga adlaw usa ka butang nga ilang gipangandaman. Atong na-experience ang extreme heat, no? Grabe ang kainit nga atong nasinati karon. So may-expect pa tag more fire incidents to come in the next few days. Kay grabe ang kainit o grabe ang kainit, mala ang atong mga kabtangan ug mala atong mga kabtangan, gamay lang nato nga sipyat, gamay lang nato nga gamay lang pagdaggot diha, gamay lang pag daob diha, posible nga makaulbok kini ug makatap dayon ni sa mga panimalay sa ato ang komunidad. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.